Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron magkapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Sa makausapa, ikaw among ginapasalamatan nga bisan pa sa daghang mga kakulian nga naagian apan padayon kini sa kahanginan nga programa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti o Dios nga magapanalangin ka sa tanan nga mga nagapaminaw karon. Pinagi sa gasag influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagagabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo. Pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalanlaing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa nig ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Kuya John, nangandam na pud midaan kuya, kumpleto na kay nauli naman si tatay. Ang among radyo amo gining pakusgan unya nagsunod ni ang tulo ka balay nga paminawan gyud sa inyong program. Salamat kuya. Okay, maunay nindot nga magkagrupo-grupo pud mo diha nga magsunod sa pagpaminaw sa atong programa. Okay, natay basahon. Zor, among gipamatian og unsa gibug-aton sa inyong baruganan, prove gyud nga naa sa Biblia. Dili lang kay pangatarungan kundi naapoy kamatuuran kay mapakita man ninyo sa Biblia. Salamat. Okay, salamat po sa pagsabot. Well, di pa tayo basahon. Kuya John, gisugo ko ni Papa Roger kuya nga patiksan ka. Muhangyo unta gyud mi sa imo kuya nga ikaw maoy speaker namo sa mura lang og small group kuya ba karong 6 to 12 og mahimo kuya ayaw mi balibare. Okay, di gid na mahimo nga dili ko kabalibad kay maayo unta kung sa layo pa inyo ni nga gibuk nga daan unya unsaon man ni nga pulo ko amadain ni simultaneous man bisag asa madain ni nga distrito ning programa unya naa naman ko'y nakumit unya mahimo ko ya ayaw mig balibari di gid na mahimo nga di ko kabalibad tungod kay duna naman ko'y nakumit unya alangan man kung mo kuan ko mo mudawat ko ani unsaon kumantong na kuana nadawat na mana nga suri lang gyud tayo kay og tingali sa layo pagud ni na kananaang ingon ani siguro makuan ta ni ma-arrange na ni nato pero asum na nga duol na lang gyud pila na lang kaadlaw wa na suri gyud kay unsaon man nga kananaang naa naman tay na commit nga schedule mahitungod ani na kinini ang ikaduha pa sa man po din taon na layo naman na unya naam kining radyo maglisod ta pagbiya alangan man og kanana ang magdagan pa gabi ira bagyo delikado na no
Okay, salamat kaayod sa inyong pagsabot. Okay, niya patay basahon na maayong gabi sir, pangutan naman so dili lang usa nato ni entertainon kinaaman tay pangutan nga ato nang gisultian nga atong tubagon karon, no? Okay, niya patay basahon last text na lang ni atong basahon kay kompleto ra ba miron diri ato ni gibahin-bahay ng oras niya sa Brother Sound is Brother Libby by the way ni ay ato ang kuan amigo pod si Brother Judito Mulihon naasad ni siya di man mo ani o wa gini importanteng tuyo pero wa palang ko kay bagong sa gituyo ani kay di man ni magkuan gud di man ni magsuroy-suroy sama sa unas ulitaw pa ni kusog ni musuroy karon nga minyo ana wa na ning suroy-suroy sa iya ha pero mianhin ni possible nga naa gid ni importante nga hangyo og reklamo o kaipahibaw walang takibaw di lang ko maguna-una ana. Well, mga galang sa dili pa si Brother Libby maghatag og pipila ka mga text message. Maghatag pipila ka mga text message, magabasa og pipila ka mga text message sa iyahang cellphone ato sa ipatan-aw kin Brother Isaw ang atong monitor aron atong may baluan og diin gikan ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John og maayong gabi kayong tanan mga kaigsunan og mga kigla mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan nasa man kamo karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay nitong programa. Welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kiglan. Dini nga atong ginahimo karon nga live broadcast do na nato na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Brother Rufino Moreno watching from San Remigio. Niya pod si Sister Remedios dito. Good evening Brad John dong isaw og Brad Libby minaw na pod ta og Vanilla Samuel og Manang Linda. Mayong gabi ninyo din ante nya. Mayong gabi sab nila ni kaya Samuel og ni Tilinda din ha nya ang Dios magapanalangin kaninyo. Niya pod si Brother Jerry Nailon, niya pod si Sister Ginaline Lumuntad. Ya mensahe mayong gabi sa tanan niya po si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia ang mensahe. Nagingon mayong gabi usab kaninyo Brother John, Brother Isa og Kilibi mayingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw ug sa mga nag-viewing programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Salamat Brother Ronilo sa kanunay nga imong pagsunod sa atong programa. Niya po si Brother Sonny Sumayang, niya po si Nanay Julita Tagalog. Nakiguban ka nato gikan sa Camotes Island. Niya po si Sister Rose Ochiang. Niya misay mayong gabi sa inyong tulo diha mga brad watching from Olango Island. Mayong gabi no sa mga kaigsunan din sa Olango Island. Niya din sa itong Pikas Monitor mga kaigsunan. Ato sab nga nakita nga nakiguban din hiya itong mga kaigsunan sab niya sab si Magrita Ruedas. Ya. Mami, may gabi diha mami. May gabi inyo tanan sa Tamungon nagsunod diha atong programa. Unya atong pasalamatan ang atong mga 13 shares sa atong programa kaigsunan. Salamat sa inyong participation sa atong program nga ma-spread out pagyud no sa social media through sharing our live broadcast this evening. Unya usa na ni kadako nga pakigbahin sa pagbuhat-buhaton Ginoo sa pagsangyos mayong balita sa tibuok kalibutan. So wala na tayo nakita pang nadugang nga mensahe sa atong live broadcast alang sa pagpadayas tong programa ang panahon na sa dili pa day nako ihatag ang panahon diha kanimo Bro John. Nalimot ko ganiyang buntag ganiha ra kong udto nakabantay nga birthday man dayro ni Ma'am Jill dito. Iya sa may gani kay nauna ako nga tanang ihabol. So happy birthday Ma'am Jill dito no. Unya for me and my family and Jesus is our hope. Again, happy birthday. Usab happy birthday sa ato nga butan og pinalangga nga amigo si Brother Jose Idar diha sa Nazareth. Birthday po niya rong adlaw. Maura ni akong hibaw-an duha og duna pa may laing nag-birthday ron. Apilo na lang happy birthday pero duha ra akong hibaw si Brother Jose Idar o si Ma'am Jill. No, happy birthday again. Nigurado gyud karon nga naminaw ron si Colose. Col, happy birthday Col nya. Salamat sa inyo nga makununayan nga pagsunod sa atong programa. Kanunay mi nga nagampo kaninyo sa tibok niyong pamilya. Ang Dios magapakamaayo pagyud sa inyo nga
pamilya. Then wala naman tayo nakita pa nga napuno nga mensahe mga kaigsunan na sa pagpadayon sa programa ang panahon ako ibalik diha kanimo Brother John. Okay, Brother Libby, wa kay basahon dia. Well, adto ta higalan ining pangutanang ato nga hatagan og pagtagad. Okay. Ang Biblia maoy gigikanan sa tanang gubot mauna nga maglalis ang mga relihiyon unya moingon mo nga pulong sa Dios. Okay, atong balikan ang Biblia mo'y gigikanan sa tanang gubot moing maglalis ang mga relihiyon ug unya moingon mo nga pulong sa Dios. Okay, daghang kaayong salamat mahitungod niini no ang mahitungod niining gi-text diri sa ato ang Biblia kuno matud palagi mo'y gigikanan sa tanang gubot maglalis ang mga relihiyon unya moingon mo nga pulong sa Dios o gubot gani imong hisgutan gitawag nagsamok sa laing pagkasulti, dili gid na matuhuan nga ang Biblia mo'y gigikanan sa tanang gubot. Kay ang kagubot karon sa kalibutan, ato rang gid ning isingit. Kining kagubot ron sa Pilipinas, mahitungod aning isyu sa mga politiko na ay mo laban sa kang Duterte, na apoy mo laban sa kang Marcos. Tanawa ra gud na og Biblia ba mo'y gigikanan anang gubuta? Wa man ko'y nakita nga may nagkagubot sa Biblia. Ang daghang gyud nga nakita nako nga dunay nagdebate nga ang gibasihan ang Biblia. Debate na, away na sa katarungan apan dili na kagubot samas kagubot nga atong masaksihan sa atong palibot, no? Dunay akong nasaksihan nga gubot didto sa Iloilo kay nag-abot ang duha ka grupo. Hasti lang yung dinaganay sa mga tao. Kay ang usa gagunit naman og sundang binangon man na didto sa ilaha. Ate are, sino mabato da? Kay tagaon ta kamo. Nagdinaganay ang mga tao kay nagkagubot na. Kana nga kagubot dili man naagikan sa Biblia. Kung atong basahon ang Buhat kapitulo 17 bersikulo 2, bisan pa ang mga apostolis sila nakigdebate sumala sa kasulatan. So wa man na idili ng debate basta ang gibasihan ang kasulatan. Unya kanang giingon nimo nga unya mo ingon mo nga pulong sa Dios, bitaw pulong ni sa Dios ang Biblia. Unya gikan pud sa Dios ang mga gitudlo dinhi sa Biblia. Sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 unya bersikulo 15 paingon sa 17 ingon niini dili gid ni ingon nga ang Biblia maoy sinugdanan o maoy basiya gigikanan sa kagubot. Niya kun atong basahon ni ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto 17 nag-ingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Tamo ni ang Biblia. Taraw ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom tanda igod bawat lusok sa mga pulong imo nang hinuktukan kay aron mawala na diha sa imong hunahuna nga ang Biblia mo'y gigikanan sa tanang gubot. Tanawa ug sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So dili di ay maoy gigikanan sa kagubot ang Biblia kundili
makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Tandaan na to ha, nga ang kasulatan magatudlo nato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Dili ay kay magtudlo ngadto sa kagubot. Mo nay makita nimo, mo nay makuha nimo sa balaan nga kasulatan. Sa 16 nangingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan iha, tibuok ang gihisgutan dinhi. Naay mga tao nga naa sa ilang hunahuna og prinsipyo nga ang bag-ong tugon na lang wa na nang daan. Pero ang bag-ong tugon nagpasabot sa bag-o og daan ang tibuok nga kasulatan, wa man pikas. Kay ari na lang kas bag-o wa na nang daan, di na mada sa pulong tibuok. Ang tibuok kasulatan makagagahom sa ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Wa ni ingong gimugna gitugas tao ang Dios. Unsay tumong? Una, nga makagagaw sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan mo na 15. Unya ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Wa magingon alang sa kagubot. Busa kung gusto ka nga matudloan, unya siguro ang gitudlo sa imo, pagsusis bala ang kasulatan. Kay ang Dios mao ang nagmugna, nagtuga aron ang tao matudloan. Ikaduha, alang sa pagpamadlong. Kung gusto ka gani nga mabadlong sa sayop o gani mo nga kinabuhi, hala susis sa kasulatan kay gitugan ni Ginoo ang tao matudloan, ang tao mabadlong. Ikatulo, dangon, og alang sa pagpanulid. So kung gusto ka kang matarong ng hiwi nimo nga kinabuhi, pagsusis kasulatan kay ang Dios nagtugaan ni aron na tao matudloan, aron tao mabadlong ug aron ang tao matulid. Ang ikaupat gingon og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So kung gusto gani kang mahimong tarong, aw pagsusis kasulatan kay nganuman ang Dios nagtuga ani aron ang tao matudluan diha sa pagkamatarong. Unya ang 17 nagingon aron ang tao sa Dios, wa magingon ang aron ang tao siyawa. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Tanawa, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa awata kining mga bahina, wad-a sa imong hunahuna nga mao'y kagubot, gigikanas tanang kagubot ang Biblia, tanang relihiyon, maglantugi, natural na ay debate kay lain-lain magrelihiyon kay wa may magdebating parehag relihiyon. Mo ni ang gisgutan dinhi. Si Kristo namulong siya sumala sa sa Mateo 22:29 og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So meaning nga bisan pa si Kristo nag-ila og nagtahod gihapon sa kasulatan nganuman tungod kay kini siya lagi pulong sa Dios. O Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. At tandaan nato na nga ang pulong sa Dios kamatuoran. Og unya matud pa ni Salmista David sa Salmo 119:105 nag-ingon, ang imong pulong maoy kahayag ug lamparahan sa akong mga alagianan. So ang pulong sa Dios kahayag mo'y suga sa atong mga agianan. Kapag ang pulong sa Dios naanas imong kinabuhi, kay ang pulong sa Dios kahayag man sa kinabuhi sa tao, ikaw mahimo pod nga gamiton nga maoy mo hatag og kahayag ngadto sa uban. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 16 nagingon, let your light so shine. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron ilang himayaon ang inyong amahan nga langitnon. So ikaw usa na sa mahimong representante sa kahayag nga mao ang pulong sa Dios
nga magadan-ag ka ngadto sa uban. Mao man ang gisgutan sa Isaias kapitulo 60 bersikulo 1, nagingon, tindog sidla kay ang imong kahayag misubang diha sa ibabaw nimo. Busa hinaot pa nga asa diha nga imong gisusi ang kasulatan, imong dawaton og kinabuhian ang pulong sa Dios, maghatag kag kahayag sa uban, mutindog ka nga magasidla kay ang kahayag niyo ba misubang diha sa ibabaw nimo, misubang mibidlisyo ang kahayag sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Tungod ni ana higala, akong pasalamatan kining mga bahina, dili ordinaryo, dili kini ingon nga minugna lang sa tao. Karon ni aha, ang tao gihimo ra gyud na nga instrumento o kasangkapan mahitungod niini kay ang Dios man mo'y nagmugna sa Biblia. Unya kun ato nga tan-awon ra gud ha, kun ato ning kanana ang basahon ang gisulti dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinuno minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So ang mga balaang tao sa Dios gigamit nga instrumento nga sila minanduan sa Espiritu Santo. Unya sila na nagpanulti. Mauna nga kung Biblia na gani ang hisgutan, magkabasa ta, naay mabasa nato din ni Jeremias, may Isaias, may Marcos, Lucas, Mateo, Juan, ug uban pa diha, kay kini nga mga tawhanaa, mga balaan nga mga tawo nga minanduan sa Espiritu Santo nga sila gihimong ginamiton o instrumento pinasikad ni ining balaang kasulatan. Ayaw kalimot nga ang kasulatan magmatuto nimo sa tibuok nga pagkamatarong. Sumala sa kadang Timoteo 3:16. Busa kun imong gikinhanglan ang pagkamatarong, kanang pagkamatarong nga iya sa Dios, dili na ang pagkamatarong sa tao. Kay sa Isaias nangingon, the righteous of man is just like a filthy rag. Ang pagkamatarong sa tao sama las mahugawng trapo, kana gyung pagkamatarong nga iya sa Ginoo. Maunay gikinahanglan nga makita sa atong kinabuhi, dili nang pagkamatarong nga iya sa tao kay hugaw ra gihapon ka, pero kanang pagkamatarong nga iya sa Dios limpyo, ug kana nga pagkamatarong mo'y maghatod nimo sa pagkalabing duol diha sa Ginoo, pagkasuod sa Ginoo. O unya maglakaw ta nga atong kauban ang Ginoo, magadanag kay ang kahayag nga maumpulong sa Dios ato namang gikinabuhian. Well, salamat igala. Unya ni ako'y isingit, no? Ni ay text ning didto na kus balay ani kagabi pag abot nako, no? Good evening, sir. Okay ra ba kaha na akong gipatulan kanang mga text ni on-air sa comment section, kay mura naman hinuon kog mipatol so sa kabata bata na way buot. Okay ra na, ha? Kay ang imo reaction ra man na sa kuan pod nahimong reaction ni on-air. So kamo og magbinaylo ay mo gunahuna, may tungod na reaction ra na. Unya mag-ingat lang ka nga kung panalitan magka baylo-baylo mo. Unya kinis on-air dili ni siya mudawat og hunahuna sa uban. Ang iya ra gyud na mamao man na o dili, mapakita man sa Biblia o dili, iya gyud na kay mahulagway nato ba nga naa ning duha ka butang sa iyaha, ang pagkapilisupo ug ang pagkapilisupak. So okay ra na magbaylo ay mo, unya ay lang gyud pod tan-aw nimo nga wa nagikahigayunan pa ang husto maayong butang diha niya, biyain na lang na kay gingon mas Biblia nga ang mga ang kanana ang bulawan dili ipakaon ngadto sa nga iro og sa baboy. Muna nga salamat kaayo sa imuhang kuan, imuhang gi-text ako kagabi. Well, si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatin-aw ni ining bahin. Brother Isaw?
Okay, daghang salamat Brother John og ato sab nga pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa maong pangutana apan sa dili pa ta matag og dugang pagpasabot sa pangutana nga atong gihatagad pagtagad karon ato sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhi sa atong programa niya si Brother Melogy Silasol. Good evening mga brad watching from Kampurug. Niya pod Kuna, Bilyabaliti, Kampurog. Yapod si Pinaig nga Mais. Big shout out gihapon kang Tio Samuel og Tia Linda nga regular listener diri sa Kabangkalan Kuya John. God bless sa inyong programa. Yeah. Yapod si Brother Ronilo Itang. Sa igsoon nga nangutana kanang nagdala sa kagubot mauna ang mga tao walay Dios sa ilang kinabuhi walay pagbasa sa Bible. God bless. Niapos Brother Jake Sumalinog. Niapos si Sister Erlinda Istaura. Good evening to all. Una sa tanan kaninyo diha sa station sir nga makagihon nga nagsangyaw sa mayong balita og ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. God bless. Niapos Gabiin ninyo din ha ma'am sa kuaning sa matag-obli sa matag-ob ni. Niapod si Eleuterio Lagariza. Good eve mga kapaglaom. Niapod si Brother Pipi Layon. Mayong gabi mga Brad John, Brad Libby from Argawanon, always watching. So wala na tayo nakita nga nadugang pang mensahe makigsunan nga tutas paghatag og dugang pagpasabot mahitungod sa pangutana no nga gipadangat din sa programa nga nagisgot lagi nga ang Bible murag iyang tuno ba nga naghatag na noong kunog kagubot. Murag iya ikuan nga ang Bible na inahimong source sa kagubot. Pero kini nga klases panghuna-huna magkaigsunan sayop ning interpretasyon nga ang Biblia mo ay nahimo nga hinungdan nganong dunay kagubot nga nahitabo dinhiyas kalibutan. Hinoon ang nahitabo nga kagubot sa kalibutan bunga kini sa mga tawo nga walay pagsusi og pagtuon sa balaan nga kasulatan. Dili kay tungod sa Biblia miabot ang kagubot sa kinabuhi sa tao. Kay kung atong alantawon og susiyon, ang gisgutan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang gisgutan nagingon, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagpamadlong ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ang katuyuan sa Dios alang mga kaigsunan ug makiglan niining ihang pulong mao nga ang tanang mga tawo matudloan, magiyahan, mamatuto sa pagkamatarong. So lisod kayo na nga interpretasyon nga tungod sa Biblia nagkagubot ang mga tao. Nga naman ang katuyuan sa Dios ngano nga gimugna ang pulong ang balaan nga kasulatan tungod kay gusto sa Dios nga kitang tao matudloan, mabadlong, matulid, mga kaigsunan ug mamatuto sa pagkamatarong. Ngani kung imong lantawon og susiyon, ingon ani ang atong makita kung basahon nato ang Tito kapitulo 1 bersikulo 11 mga kaigsunan og 12. Yung naning makita nato dinhi ang gisgutan nagingon, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagadili Diosnon og sa mga pangibog nga kalibutanon. Sa inyong tan-aw mga kaigsunan og mga kiglan, kanang gisgutan dinha ang kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Peculiar or kini ang pinili ba or tanan. Pero dunay mga taong magtudlo nga ang maluwas pagabot sa adlaw sa katapusan katurang mga tao nga mopasakop sa ilang iglesia. Pero dinhas atong gibasa karon ang gisgutan mga kaigsunan mao nga ang kaluwasan alang sa tanang tao, nga ang grasya or ang kaluoy sa Dios iyang gipadayag sa unsa nga paagi nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagadili Diosnon og sa mga pangibog nga kalibutanon. Kung imong lantawon og susiyan, kung ikonik ninimo ang Tito kapitulo 2 bersikulo 11 og ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, imong makita mga kaigsunan og mga kaiglan nga konektado ang duha. Nga kung imong lantawon og susiyon,
ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang gisgutan gituga sa Dios ang kini ang balaan nga kasulatan aron ang tao matudloan. Nang kung imong i-compare dinhiya sa Tito kapitulo 2 bersikulo 12, ang gisgutan po dinhiya nagingon nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagdili Dios nun og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi niining kalibutana karon. Kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, dili ang balaan nga kasulatan mo'y nahimong source sa kagubot. Kundili ang balaan nga kasulatan mo'y nahimong source nga aron ang tanang tao nga nagpuyo dinhiya sa kalibutan matudluan sa pagkinabuhi nga matarong mga kaigsunan og makiglan. Karon ang pangutana ngano man nga nining panahon nato daghan mang mga tao nga mga dautan og una-una nganong nagkagubot man ang kalibutan tungod kana sa rason kay ang mga tao sa atong kapanahonan karon mga kaigsunan og mga kaiglaan nahimo na nga nawad-an nagpanahon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. No? Kung imong lantawon og susiyon, kung ang tao lang gyud unta muhatag og panahon nga magtuon og magbasa sa pulong sa Ginoo, mahimo gid unta nga hapsay ang pagkinabuhi sa tao dinhiya sa kalibutan kay naman ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kaiglan gibuhat sa Dios ang balaan nga kasulatan aron ang tanang tao matudluan, magiyahan og mamatuto sa pagkamatarong mga kaigsunan. Sa diha nga atong kinabuhi wala mauyon sa kabubuton sa Dios. Ang gisgutan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang balaan nga kasulatan magabadlong, magatulid sa atong sayop nga binuhatan mga kaigsunan og makiglan. Sa diha nga gusto ka nga magkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios, wa gyud tay laing daganan mga kaigsunan kundili ang pagtuon og pagbasa ra sa pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo magagiya sa matag usa kanato sa pagkinabuhi nga labing duol diha sa tilan sa Ginoo mga kaigsunan. Dunay mga tao nga magpaasip nga kamao mo comment sa atong programa piling na gyud kamao nasubraan sa iyang pagkakamao mga kaigsunan og mga kaiglan nahitabo na nga ang pulong mga kaigsunan nga kini ang gibasa sa English iyan ang basahon din niya ipabasa na inon niya Cebuano version. Muna'y bungas mga taong nagpakaroon ingnon. Kung imong lantawon og susiyon mao ni ang gisgutan niining balasuna mga kaigsunan ug makiglan ug naibalo ba mo nga usahay diha sa atong pagpamati ug sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan usahay makasakitan ta kay nga naman panahon nga magbasa tas pulong sa Ginoo dunay mga butang nga sa atong pagkinabuhi sukwahi sa gitudlo sa pulong sa Ginoo unya mahitabo na hinuon mga kaigsunan ug makiglan nga sa diha nga ma-realize nato magsakit ang atong dughan tungod kay nga naman atong na-realize nga ang atong pagkinabuhi layo ra diay sa tiilan sa Ginoo or layo ra sa kabubuton sa Ginoo. Ngano ning mga bayina ug puntuha nga usahay sa pagpamati nato sa pulong sa Ginoo, sa pagbasa nato sa pulong sa Ginoo, dunay mga panahon nga daw kasakit pamation og lantawon ang mga pulong nga atong nakita diha sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og makiglan. Nasayod ba mo kung ano? Tungod sa rason mga kaigsunan og makiglan kung atong basahon ang Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12, ingunani ang gisgutan. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nagamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan og sa mga kauyukan og mutugkad sa mga una-una og katuyuan sa kasing-kasing. Muni nga usahay sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo, sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, daw ma-feel nato nga kasakit pamation. Kay nga naman tungod kay ang pulong sa Ginoo buhi o gamhanan nga nagalihok mga kaigsunan. Nga kung imong lantawon o susiyon kining mga bahina mo ni hinungdan ngano nga panahon og mamati tas pulong sa Ginoo
Usahay masakitan ta kay naman kung imong basahon ang Juan 17:17 ang pulong sa Dios kamatuoran muna nga moabot gay sa atong igdulungog usahay ang kamatuoran kung ang atong pagkinabuhi wa masubay sa kamatuoran pagkasakit pamation mga kaigsunan apan way sapayan kay naman sa diha nga bation taning kasakita kining kasakita mugiya mas matag usa kanato ngadto nas pagkamasinlundon og pagkamatinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Kung imong lantawon ug susiyon ang Salmo 119 bersikulo 105 mga kaigsunan ug makiglan, ang gisgutan nagingon ang imong pulong may usa ka lamparahan ug kahayag sa akong mga alagianan. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan ug makiglan nahimo kining usa ka lamparahan nga nagahatag og kahayag sa agianan o sa kinabuhi sa tao mga kaigsunan. Nang kung imong lantawon ug susiyon ang tao nga nagbasa o nagtuon sa pulong sa Ginoo, ang tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, ang iyang kinabuhi dunay kahayag. Apan ang tao nga way basa-basa sa pulong sa Ginoo, ang tao nga wala magkinabuhi diha sa pulong sa Ginoo, imong masabot nga ang kinabuhi nining tawhana anaa sa kangitngit. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, ang comparison nga naa sa Biblia mahitungod sa kahayag ug kangitngit nagrepresent na sa matarong og dautan ragihapong puntoha mga kaigsunan. Nang kung imong lantawon og susiyon dili diay may source sa kagubot ang balaan nga kasulatan o ang pulong sa Dios higala, kundi nahimo noon ni nga source ang pulong sa Dios mga kaigsunan og makiglan sa kahapsay sa kinabuhi sa tao sa diha nga siya muutuo mubasa ug motuman kung unsay nasulat sa Biblia mga kaigsunan ug makiglan. Hinaw tigala nga imo nga nakuha ang mga punto, mga tumong nining mga bahina may tungod sa pagpasabot nato karon sa imong pangutana. So sa dili pa nako ihatag ang panahon mga kaigsunan kang Brother Libby Clavis ato sa ning hatagad pagtagad ang kini ang reaksyon ni Onar, Brother Onar niya. Niapod si Brother Moises Alex Laban, mayong gabi ninyo dinha mga brother. O sa tanan nga nagtanaw sa live o sa radio. Mayong gabi sa Brother Moises. Niya niapod si Brother Onar, pataka ka man lag tabi dira Bradisaw. Kamo man kanang giingon ni Apostol Pablo dira sa ikaduhang Timoteo 3:7 kamo diay kamao diay ka niapod si